Saka og 50% ang mga kaso sa dengue nga natala sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa probinsya sa Bohol. Ani ang report. Moabot sa 199 ka mga kaso sa dengue sugod sa Enero hangtod na sa Pebrero 4, itandi sa 133 ka mga kaso sa susamang period. Natala sa Peso ang lungsod sa Talibon nga adunay labing daghang kaso nga moabot sa 35. Gisundan kini sa Clarin ug Tagbilaran City nga parehong adunay 16 ka mga kaso. Kandihay adunay 10 ka kaso ug ang Inabanga adunay 8 ka dengue cases. Subling mipahinumdom ang local health authorities nga kanunayon ang pagpatuman sa 4-piece plans. Naglakip kini sa searching and destroying mosquito, securing self-protection, seeking early consultation, ug supporting fogging og spraying sa mga dapit diin sagad kini mangitlog. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabella. GMA Regional TV Live.